Mayong hapon, ngayong adlaw kanatong tanan maigsuon. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ta og higayon makapagwali o makapaminaw sabta sa pulong sa Dios. Dunay mga panghitabo maigsuon nga wala gyud ko makawali sa pipila ka adlaw. Kay tungod miabot gyud ang mga panahon nga naa gyud mga pagtentasyon sa kinabuhi nga dili gyud kalikayan apan nadag-an ra. Salamat sa Ginoo. Sumusa karong hapuna ako sab i-share kanato ang pulong sa Dios bahin sa tentasyon. Unsaon pagbuntog sa tentasyon. Na ato pagkabasahon maigsuon ang paghitabo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo sa diha nga siya gibautismohan o siya gidala sa balang espiritu ngadto sa awaaw aron siya pagasulayan sa yawa usa pa magministeryo ang Ginoo kinahanglan gyud nga mahitabo nga siya gyud masulayan aron siya makaandam sa iyang dakong ministeryo sa kinabuhi alang sa kaluwasan sa iyang mga katawhan. Atong basahon maigsuon kining maong panghitabo sa Mateo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11 og hinaot pa nga makaambit ta og mga leksyon sa atong kinabuhi nga mapagpalig-on sa atong pagsalig pagtuo sa Dios ug labi na sa pagbuntog nato sa mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Kini mao ang pagdaog sa tentasyon o pagkab-ot sa kadaugan kontra sa diablo o sa yawa. Atong basahon usa maigsuon ang Mateo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11 taas-taas og gamay ni apan antusan nato kay tungod naman ang tibuok ang kasaysayan niini. Nagaingon maigsuon bersikulo 1. Unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tentalon sa yawa. Og siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi. Og tapos niini gibati niya ang kagutom. Og ang maninintal miduol og miingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugua kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga magagula sa bakba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan og gitungtong siya sa kinahitasan sa templo. O giingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos. Kay naisulat man kini nga nagaingon, magahatag siyang sugo sa iyang mga manununda, mahitungod kanimo og sa ilang mga kamot pagasapyanon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato. Si Jesus maingon kaniya, usab na isulat kini nga nagaingon, ayaw pagatintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala na sab siya sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang ginharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan. Og iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw mohapa ug mosimba kanako. Kaniya mitubag si Jesus nga nagaingon, pahawa ka Satanas, kay naisulat kini nga nagaingon, mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Ug unya ang yawa mipahawa kaniya. Og tan-awa, dihay mga manununda nga miabot o bialagad kaniya. Mao kaniya ang pulong sa Dios. Magampo ta maigsoon. Salamat Ginoo nga kining imong mga pulong
nga nasulat ning balang kasulatan, maoy suga sa among mga tiilan aron mantigo kami tamak sa eksaktong lugar aron among malikayan ug among mabuntog ang mga nagkananlaing pagsulay sa kinabuhi ug kining imong pulong mo'y kahayag sa among dalan aron molampos kami ngadto sa kamatuoran ug sa pagkabalaan kang Kristo Jesus lamang. Dalaygon ka o Dios ug tabangi kami sa pagsabot nining imong pulong ug tagay kami kaalam nga madugang sa among pagpakalig-on diha sa among relasyon kanimo. Isip mi ikaw among Ginoo maduluwas ug kami imong mga katawan. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Ining atong gibasa maigsuon sa pagbuntog nato sa tentasyon, upat ka pamaagi sa pagbuntog sa tentasyon o pagkabot sa kadaugan kontra sa yawa. So mao itong tan-aw na igsuon ining atong mensahe karon. Aron na nato mabuntog ang tentasyon o makabot nato ang kadaugan kontra sa yawa. Primero, kinahanglan nga atong sination ang Espiritu Santo. Siya mo'y giya nato, siya mo'y maghatag kanato kamatuoran, siya magdirekta sa atong mga dalan. Subusa kinahanglan masinati nato ang balang espiritu kay kun dili maigsuon ana gyud matipas gyud ta sa atong lakang nining kinabuhi. Atong basahon ang Mateo 3 bersikulo 16 ngadto sa 7 nagaingon maigsuon. Og sa nabautismohan na si Jesus, siya mihaw-as dayon gikan sa tubig og tan-awa nabukas ang kalangitan og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon sa salampati og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Og ania karon usa ka tingog gikan sa langit na nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya, may kalipay ako. Kining panghitabuan ni Jesucristo mao puy nahitabo nato migsuon sa diha nga kita naluwas pinaagi sa atong pagsalig pagtuo kang Kristo. Kinahanglan atong yung ipakita ang atong pagsalig sa dili makitang Dios diha sa iyang sakramento nga atong makita. Nga kung kita luwas na kinahanglan atong subayon, atong i-obey nato ang iyang sakramento nga kita magpabautismo sa tubig. Kay tungod pinaagi niini anhang gyud makita ang atong pagkatimaan nga kita mga anak sa Dios kay nagsubay ta sa iyang kabubuton ug sugo nga kinahanglan kita magpabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Og diha maigsuon madawat gyud nato mao ni ilahanan nga madawat nato ang balang espiritu nga mo'y magbantay kanato, mupuyo kanato aron kita naagyod masinati nato nga ang balang espiritu ang gahom sa Dios anaa kanato nining atong pagpanginabuhi. Subusan nining atong bersikulo ang atong kasulatan sa Mateo 4, tanawa ang bersikulo 1 ug sa 2. Nag-ingon, unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa. No sa atong pagpanginabuhi igsuon naa gyud ang yawa magatintal apan ang balang espiritu mao'y maghatod kanato kauban ang iyang gahom, kauban ang iyang proteksyon kanato. Busa dili nato ikatingala nga kita moatubang og mga tentasyon kay tungod mao kini kabubot-on sa mahal nga kita pagasulayan og asa kutob ug unsa kalig-on ang atong pagsalig kaniya pinaagi sa gahom sa espiritu. Sama ni Jesucristo, siya gidala sa espiritu sa waaw aron tintalon sa yawa. Bersikulo 2, og siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw og kapatan kagabi og tapos niini gibati niya ang kagutom. Sama-sama nato maigsuon. Kung naa na ta diha taliwala nining kalibutan nga naa gyud ang mga tentasyon sa yawa, moabot gyud ang panahon nga kita naa gyud bubati gyud kag kagutom sa atong kaugalingon. Naay ang atong kahuyang apan sinatian nimo nga naa ang balang espiritu, mao'y nagkontrol sa imong kinabuhi, mao'y naggiya sa imong kinabuhi.
Busa kinahanglan nga aron masinapi nato ang balang espiritu atog yung perming iampo sa Ginoo nga siya gumagpuyo kay sumala pa sa Galacia 4:6 tungod ka kita mga anak sa Dios gisugo sa amahan ang espiritu sa iyang anak nga mopuyo sa atong kasing-kasing timan ina ang balang espiritu wa lang kay magmalantaw sa atong gawas sama sa panahon sa dagtugon nga naaras gawas sa ilang kinabuhi sama ni Saul ug mahimong muhawa apan karon timan naa sa atong sulod sa atong kasing-kasing mipuyo ang espiritu ni Kristo pinaagi sa balaang espiritu magapuyo meaning siya karon ang kinahanglan magkontrol sa atong kagustuhan sa atong kalooban no sa atong kaugalingon sa atong kabubuton kinahanglan magpa under ta niya submit ta sa balang espiritu mao ni pagsinati nato nga sa atong pagpanginabuhi dili kay ato lamang kinahanglan naa gyud ang giya sa balang espiritu ang giya sa balang espiritu sumala gyud pinaagi sa pulong sa Dios naa sa kamaturan dili sa kasaypanan dili sa paggakos sa mga tentasyon siya gyud angayan mao'y magdikta sa atong mga lakang kay tungod ang balang espiritu mo'y mutuntol kanato sa atong direksyon sama ni Jesucristo gidala siya sa espiritu ngadto sa awaaw aron siya pagatintalon sa yawa dili ang Dios mo'y magdana to sa tintal kundili kauban ang Dios mo'y mo tuntol kanato sa pagtintal sa yawa mao na nga magdepende gyud ta niya kinahanglan sination nato kauban gyud nato ang Dios mao'y magdala kanato mao'y maghatag kanato og direksyon aron kita mudaog diha sa tentasyon sa yawa ikaduha may igsuon kinahanglan nato ang magdahom nga makaatubang gyud ta sa yawa bersikulo 3 ngadto sa 8 miabot gyud ang yawa sa diha nga si Kristo naa na sa kagutom ambot pasabot sama nato og naatag gutom ta sa mga atong panglawas nga kinahanglanon naa gyud ang atong kahuyang kasagaran init ang atong ulo kasagaran mogawas ang atong mga unodnong mga panlihok pamatasan anha gyud moabot ang yawa apan kinahanglan atong damhon kini nga diha sa atong kahuyang moabot gyud ang tentasyon saman sa bersikulo 3 ngadto sa 8 gihatag buhat sa yawa ang tanan niyang pamaagi aron matintal si Jesus apan si Jesus mikupot gyud sa pulong sa Dios nahisulat nagsubay si Kristo sa pulong maupod na ang atong kinahanglan sundon kay tungod kita gitawag no gitawag kita aron mahimo sa dagway ni Jesucristo Roma 8:29 mausab nga naa gyud ta naglakaw ta sa tunod ni Kristo nga siya gyud naa sa pulong sa Dios wa gyud siya mulunga sa pulong sa Dios sa tanang tintal sa yawa ang kuptanan ni Jesucristo mao ang pulong sa Dios so pailang gyud ta sa pagsalig sama sa giingon sa bersikulo 3 og ang maninintal miduol og miingon kaniya kay ikaw anak man sa Dios suguwa kini mga bato nga mahimong mga tinapay ambot pasabutan ni buhatang imong angay nimong buhaton alang sa imong kayuhan ayo pagtuo ng Dios kay anak ka naman kinahanglan magpailaw gyud ta sa pagsalig sa Dios nga bisan pa sa mga tentasyon naa gyud nagsubay gyud ta sa direksyon sa balang espiritu sa atong kinabuhi unya naa pa sa bersikulo 5 ngadto sa 6 nagaingon unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kinahitasan sa templo o giingnan siya kay ikaw anak man sa Dios umambak ikaw ngadto sa ubos kay naisulat ingon si Satanas gamit po niya ang balang kasulatan kay naisulat man kini nga nagaingon magahatag siya sugo sa iyang mga manulunda may tungod kanimo og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato tinuod na buhaton na sa amahan nga magsugo siya anghel aron kita sawon sa tanang mga disgrasya apan dili kay atong tinuyuan
Ang gusto man sa Yawa nga tuyo ni Jesu-Kristo moambak. Ngano moambak man tawo? Mao usab nato ang tentasyon usahay suguon ta sa atong unudnon o sa dikta sa Yawa nga ala buhatan na, tuyo ang pagbuhat na. Kay naa man ang Dios, kay bawo ang Dios sa imong buhat, huyang ka. Apan miingon si Kristo, nahisulat, nahisulat. So, mao na nga atog yung handumon nga naa gyud ang Yawa mo. Kaatubang gyud ta. So pailawon ta sa pagsalig nya mo kinahanglan di ta mo labaw sa pagsalig. Una ta sa Dios. O di pud ta mo likay o paglain sa pagsalig. Bersikulo 8 ngadto 9 nag-ingon, unya gidala na usab siya sa Yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid o kaniya iyang gipakita ang tanang ginharian sa kalibutan o ang ilang kahimayaan o iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muhapa o musimba kanako. Mura bang giangko ni sa Yawa nga kining kalibutan iya. Pero timan kinsa may nagbuhat ining kalibutan? Sukad sa wala, no? Ex nihilo. Si Jesucristo. Sumala pa sa Juan 1:3, siya mooy nagbuhat sa tanan. Way mga butang nga nabuhat nga dili pinaagi kang Kristo. Siya ang Dios nga mooy nagbuhat or karon mingon ng Yawa nga akong ihatag nimo muhapa ka lang. Naun sa lagod. Angay ang Yawa muhapa kang Kristo kay tungod siya Dios. So damha nga moabot yun ang Yawa aron pagkatingtalon ka. Mo nang ayaw pakurat miingon si Pedro sa iyang sulat nga ayaw pagkakurat nga igsuon kung mudangat mo og mga kanagkalaing mga paglutos o mga tentasyon kay tungod naag yun ang Yawa sama sa leon nga nag-atubang andam sa pagtukob ngadtong mga mahuyang nga anak sa Dios. So kinahanglan aron mabuntog nato ang tentasyon, primero sination nato ang balang espiritu, naa uban nato, naa tay gahom. Ikaduha, damha nga moatubang gyud ang Yawa sa imong kinabuhi. Dili nimo na ika pa kuan, no? Pakawa nimo munaag gyud ang Yawa. Ikatulo atong pagabuhaton. Kinahanglan nato nga gamiton ang pulong sa Dios, ang tambag sa Dios. Tanaw ang paggamit ni Jesucristo sa diha nga siya gitingtad sa Yawa. Versikulo 4, mingon si Jesus Christ, apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagmagula sa baba sa Dios. Si Jesus Christ, kabisado niya ang pulong sa Dios. Mahimo ba na nato? Mahimo gyud. Kinahanglan gyatong mahalon nato ang pulong hangtod kini mopilit sa atong panumduman nga dili nato makalimtan aron do natay pang kontra sa tentasyon sa Yawa. Versikulo 7. Si Jesus mingon kaniya, usab nahisulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Nalang gihapon kabisado ni Kristo ang pulong nga pangkontra sa Yawa. Versikulo 10. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas. Kay nahisulat kini nga nagaingon, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagara. So mao ni katulo aron buntog nato ang tentasyon, gamiton nato ang tambag sa pulong. Salig sa providensya sa Dios. Versikulo 4. No, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao kundi ang Ginoo na ang iyang providensya, na iyang providence nga mooy muhatag kanato provision sa atong mga needs, sa atong mga kinahanglanon. Salig ta sa katuyuan sa Dios, versikulo 7. Si Jesus maingon kaniya, usab na isulat kini mga nga nagaingon, ayaw pagkatintala ang Ginoo nga imong Dios. Ang angay natong katuyuan nato nga atong simbaho ng Dios, tagaan natong himaya ang Dios, dili kay ingong muhatag ta o mulugar ta sa mga tentasyon sa Yawa. Kay tungod ang Ginoo gyud mooy nakahibalo sa atong kinabuhi. Og sa bersikulo 10, salig ta sa plano sa Dios. Ang plano sa Dios
Maingon ng Ginoo, mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagaran. Unahon nato ang pagsimba, ang ang atong pagsalig sa Ginoo, unahon nato ang iyang ginharian kay ang tanang butang nga atong kinahanglanon mosunod ra. Di na kinahanglan ang yawa nga mao'y moghatag kanato. Ayaw paghatagig lugar ang yawa diha sa iyang tentasyon. Og ikaupat maigsuon, unsa to'y primero ang mabuntog nato ang tentasyon? Primero, unsa may atong buhaton, kinahanglan sination nato ang balang espiritu. Ikaduha, damhon nato nga kita makatubang gid sa yawa. Ikatulo, gamiton nato ang tambag sa pulong. Ikaupat, kinahanglan nato nga malingaw ta sa ah, comfort sa mga igsuon. Bersikulo 11 nag-ingon, sa diha mihawa ng yawa katungod wa man siya makabuntog kang Hesukristo, inay siya mo na kuan na nagtunaw. Mingon si Kristo, mingon ang bersikulo 11, unya ang yawa mipahawa kaniya og tan-awa. Sa diha nga si Kristo midaog sa tentasyon, nabuntog niyang tentasyon, mihawa ang yawa apan ang kapuling unsa man tan-awa dihay mga manulunda nga miabot og bialagad kaniya. Ang mga manulunda mo'y nag-alagad kang Kristo, mo'y nagpakusog, mo'y nagpag-encourage, mo'y nag-comfort kay Jesus Christ. Kay tungod gikan siya sa pakipaggera diha no sa yawa, gi-comfort siya. Kining anghel maigsuon, kung atong tan-aw ni sa Griego, angelos. Ang but pasabot, messengers of God. Mga mensahero sa Dios, angelos. Now, kini mga mensahero sa Dios, sa atong panahon, di nato kinahanglan ang anghel. Kundi kinahanglan nato ang pastor, ang magwawali, ang tanang kaigsuonan. Mao nay messenger of God to comfort us. No? Mao'y maglingaw ka nato. Pagalingawon ta, pinaagi sa ilang gugma, pinaagi sa ilang pagtambag ka nato. So busa, enjoy. I-enjoy nato ang comfort sa mga alagad sa Dios, sa mga kaigsuonan. Mabulahan ka, pinaagi nila. Kay tungod sila makahatag nimo og encouragement. Kinsa ning mga mensahero sa Dios? Mga igsuon sa Dios, mga alagad sa Dios. Unsa may ilang mga buhat, unsa ilang trabaho sa pag-alagad sa Dios. Ang pagpangalagad sa Dios mao ang pag-comfort sa mga kaigsuonan nga naa gyud gikan gyud sa pagigbugno sa mga tentasyon sa yawa. So unsa may makita nato, unsa may gibut pasabot ni kanato maigsuon kining pulungan. Sa atong kaugalingon, wala tay gahom batok sa yawa sa iyang mga tentasyon. Apan nasinati nato nga kita wa ta mag-inusara, naa ang balang espiritu gihatag sa amahan diha sulod sa atong kasing-kasing kay tungod kita iyang mga anak man. So ang nagpaluyo sa atong kinabuhi sa diha nga na ang tentasyon, ayaw pag-give in. Ayaw gyud papildi kay tungod naa ang atong kusog, na ang atong gahom ang balang espiritu. Way gahom ang yawa sa atong gahom nga naa kanato. Apan kung mag-give in ta ang atong unod tungod kalami sa tentasyon sa yawa, atong kahuyang sa unod mo'y muhatag adto, mubatok ta sa espiritu. Ang Espiritu Santo dili na mulihok sa kanato kay tungod nag-una naman ang unod nato tungod sa tentasyon. Busa kinahanglan nato ang gahom, labaw sa atong unod, mao ang balang espiritu. Ikaduha, ambot pasabot nini, implikasyon nini, magkinabuhi ta nga puloy-anan gyud sa espiritu. Dili pinoy-anan sa pangibog, dili pinoy-anan sa mga kalibutanong kalipay, dili sa mga puy-anan sa mga kasuko sa mga tao. Kinahanglan puy-anan ta sa Dios. Nagaingon ang 1 Corinthians 6:19-20. Wala ba kamo masayon nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo
nga nagapuyo sa sulod ninyo o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios. Okay? Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kay gipalit man kamo sa usa ka bili. Kung sa pampalit ka nato ang dugo ni Kristo. Busa, himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Ayaw pag-give in, ayaw i-give in ang inyong lawas sa pagkaanindot o pagkalaming tentasyon siya wa nining kalibutan. Kay tungod dili nimo mabuntog ang tentasyon kung magpadaog ka sa imong unod. Kay ang unod mao ni kinaham sa yawa kay naang kahuyang niya. Apan ang kahuyang nato sa unod dili na ta maulipon sa sala kay tungod nang balang espiritu mo'y magtultul ka nato. Maoy mohatag nato og conviction nga sala kana dili mahimo ug maoy mo tultol ka nato kaingon didto sa tiilan sa Dios og ipaluhod ang atong mga tuhod og atong angkuno ng atong mga sala atubangan sa Dios unya ang Dios maoy mopasaylo ka nato. So sa atong conversion na igsuon sa diha kita na born again, doon na tayo bagong espiritu. Labi pa gyud ni ana ang Espiritu ni Kristo nagapuyo ka nato. Templo na ta sa Ginoo. Sumala sa Galacia 6 atong basahon. Og tungod kay kamo mga anak man, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak ngani sa atong mga kasing-kasing na nagatuaw, Aba, Amahan. Ambot pasabot, anytime may mutamutawag sa Dios nga atong Amahan. Personal na atong Amahan. So busa, timan ining giingon ni Pablo sa Galacia 2:20, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sulod nako. Ingon si Pablo. Ang kinabuhi nga sulod niya, si Kristo na. Apan na pa sa lawas, sumusa ingon si Pablo, og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong gikinakabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nagpuyog anako, nga nahigugma kanako og bitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Nganong mao na nga di gyud ko mo surrender sa mga tentasyon sa yawa kay tungod ako nagsalig sa Ginoo sa iyang pagluwas kanako busa nahigugma ko kaniya, siya akong gisaligan nga nagpuyo kanako. So wa gyud kusog ang tentasyon kung sination nato nga dunay tay espiritu sa Dios. So busa aron mabuntog nato tanang tentasyon sa atong mga kinabuhi sa adlaw-adlaw, magkinabuhi kita nga matarong. Ang matarong naa gyud magkinabuhi pinaagi sa pagtuo. Roma 1:17. So gimatarong ka na ba sa Dios? Mahimo kang magkinabuhi sa pagsalig sa atong Ginoong Kristo ug ang iyang balang espiritu. Ang iyang espiritu magubad ka nato, magahatag ka nato gahom aron mabuntog nato ang mga tentasyon sa kinabuhi. Magampo ta may igsoon. Salamat Lord nining imong pulong hinaot pa nga kadugang kini kabaskog kalig-on sa among pagtuo diha sa among relasyon kay Kristo. Mapinaagi niini dili namo tagaan og kaulaw o kining kapildihan. Ang Espiritu ni Kristo nga nagpuyo kanamo, inay siya ang tagaan sa tanang kahimtang, sa tanang higayon o kahimayaan alang kaniya. Itaas, ipayaw ang Ginoo sa among kinabuhi na kami madaugon tungod sa iyang kusog. Salamat Lord, mo kini ang pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.